helmet, balde, payong, atos. Ngawan, lugaran niya mga tao dali. Ito ra. Te, may buntag te. Te, na ako'y offer te. Barbarato ra ni te nga mga kwan, si ganahan ka te. Naipayong te oh. Pero mas makales ka te og nakay resibo diha. Ini resibo lang te. Ita lang kog mga resibo nimo makales ka. Oh, na mga kabo diri te oh. Unsa nga resibo? Unsa nga resibo? Oh, bisag unsa lang te, bisag unsa lang resibo, makales man ka te. Kay kani mga mahal man ni, wala ka resibo, mahal kay ni. 1.5 man ni te helmet. Una lang ka resibo, pakita ko ng resibo, free na ni, ma-free. Makales ka. Sige, sige, dito ta sa balay mag-istorya. So te. Hapon na. Kaya ba itong auntie eh? Napa ka ito resibo? Oh, niya dong, na ako'y resibo dong. Eh, Daot ba ka ni dong? ito, ito na yung resibo te. Wala na dong. Unsa na nga resibo kay unsa man ka nga resibo? Murag maka-free yung ka anite. Mao ba? May kapre mo na ana dong. Tagaan tagauna kaning helmet te oh. Helmet free na lang sa te, free. Nya, gwapo ka ni nga Free oh. kuan. Napa diri kabo. Tingnan na to. Kabo te. Kay tuit mahal-mahal pud biya na. Nga akong vlogera. Iski gamit tong cellphone ako maprinda unta. Sus, baka matay na mga manok ng sipon. Bubot mo na. Naon na ako. Lagi free lagi na. Aw, ani na lang. Api na lang po nako ni. Ani te. Api lang po nako na. Okay. 1.5 na tanan te. Ha? 1.5. 1.5 lang. Di mo kan si ana. Free ka rin, free ni siya helmet, ang kabo. Kaya na bayaran nimo 1.5 na siya tanan. Ana. Uy, dili ko ana oy, kamahal ana oy. Ipanguli na ko lang sa imo oy, kamahal ana. Scam na imo dong. Unsa scam dili nga na scam te. Free na gani ni kaning kuan. Nya nga naman 1.5 man. Ani tabs. Hala. Tay murag maubya nang nagpabuta-buta nga akong ikuaag bagbay. Unsa na dia? Kagubot mo dia. Ano na diri? Kaya na scammer oh. Ikaw tong vlogger nga nagkuha sa kong cellphone oh. Say vlogger. Vlogger rin yung tigpamaligya rin yung daan ng mga plastic oh. Payong vlogger na noon. Mangingilag gid ning tawhanan ni. Ikaw lang ito kay oh, purma ni mo daan oh, unaong oh. Dili ka po boss. Dili ko vlogger boss. Dili nga. Tigpamaligya radyo kong kuhan boss. Dugay naman ako yung trabaho boss. Kaya tigpamaligya mga plastic ba. Uy, Bata. Cuman, Mo nang vlogger nagkuha simbang. mau ba? Tarong ba? Ingon siya, dili daw siya nagkuha daw. Tagay ko kwarta at ano na ko na. Sus, kwarta na pod. Oh, sige. Oh. Para magtungka na siya. Oh. Uy, ni. Awa ko la, diya lang ka. Uy, si 500 do. Impas kita rin. Uy, vlogger. Ha? Vlogger ba di ko? Vlogger bitaw ko. Ikaw mo ito nagkuha tong bag sa buta. Kawatan ni din na vlogger oh. Tuos ko na siya wala kakita eh. Magkita na tapon. Awa? Ikaw lagi? Bata na nag-ingon no? Pastila ni mo. Di ka mo angkon. Dito. Tuo po di ka ang bata di ay. Di ba tanang bata mo istorik tinuod. Dito ko vlogger ba di ko? Kung dili ikaw nagkuha, awa ko la. Tagoy-tagoy. Awa, di ka tagoy ko no. Kanawa o pati pagtagoy di nakakabalo. Nag-ipit-ipit na ka. Amaw ni angay ni mo. Awa! Gara tong bataa doin. Nasumbaga na noon ta. Di lang kita kabalo mo tagoy. Uy, kwarta bay. Tagam laging vlogger.